kinahanglan day ko og kuan mag MRI, may kuan sa doktor og CT scan. Kay wa sa makita sa anggam sunja. Wa pa makita sa ngipon naman na pag og X-ray sa panoramic ja. Kuan siya kanang may makita mo na kinahanglan kong ipa CT scan. Ay guys, gikan mi sa si Budok do ya. Uli na mi dito na mi buhon. Nay isa daw pa kamugon. Sige pag hilaw kila. Palabi day. Pila na kakaadlaw ga. Mo ni mo kaniwalangan ti. Ako mo ni. Ansay? Mo ni kaniwalangan ti emi. Mugupas ka libi hilak na tuglo ka. Ang tud kanis buhol ti. Hi guys, good morning. Karon di ay tanaw ni regalo daghan sa kay daan ni. Yatdan ni miss amang pamasko sa ang anak nga laki. Si John Mark sa kaaban ni Pauline. So sa kay daan ni guys. Karon adlaw busy mi kay padung na mi kuan hospital kay karon ag among appointment sa doktor ari na pud mi sa Sibudok na sa Daari. So nakaandam na mi guys. Ja sa Zopa di adali sa Marcos kayo. Kami makita kami lagi nakita na sa kay busy lagi mi. Panginabuhi sorry dari sa among kuan sa doktor appointment. Ay guys, say Pauline og kuan lang tagtagdi. Buta sana. Amin kay maguwang man ko. Lingkod sa. Kan magaling duty diyan? Gani ako pag ganito nang kuan. Ndak si Pauline duty na pangadlaw ko rin. Ade. Naka sa day food. Kalimutan ba niya nga? Ay may di. Ade ala diyan. Grabe din yang gigagawa sa bulukan. Hilak yung mama gapon diyan. Naman. Or kana check up ma? Wow, pagutan tiri. Ay na, yung buntag na eh. Asa man nanay nalagis na nes ko. Pasyonan ta. Buwak. Ayan na. Sampita. Ayan na sampita. Ayan na. Awan yan na, dali na, dali. Atubang yan na, atubang. Ayan na, basta yan na. Himuto buntag sa jo. Ay nay, musta nay? Di ako Guadalupe nay. Ha? Di ako Guadalupe. Nadi ka rin Monica? Nila ako dari sa Jo. Kamusta man nay? Ajo. Sa Jo man lagi nagbuna. Okay naman. Di hari ko na ko spot. Ewan, gipaon dari. Ewan ang muna mga. Bagamping sa hasay daghang bang namatay nga. Dari ang kahasan kay. Dabre mga kuan. Kalamayan dyan. Napaakan. Amo to na sa Facebook. Napoy sa tagasan ni Ito pa agreed to pa. Putod ng signal. Sir, nay kaya may signal na. Okay ra man nay, nibisita ko are. Dia. Padung sila na o sila mo magpa-check up. Karo alas 8. Sir, nay kaya may check up noon. May signal na sa gawas. Putol. Nga maglikod. To ang ko gawas. Putod. Umar ka nila dyan. Di uy. Di nay. Natog na. Di ka mauban. Di sa ning kuan ako na ko gihata daring kuan ginagmayng kuan pinaskuhan. Ajo. Tawar ba? Sa Jo man lagi gagona nay. Ang pinjan. Waktuan ko na, naglapas ko saan. Basyon. Naghawan. Niluan, nagkamuti na na ba? Nilapong na. Nihas mo ba? Ang nihas. Ang tingkan sa nihas. Nagpeskuhan ko no. Latik. Ratos. Ginanay. Ratos. Lalagi.
Ja guys, yan daman mo dahil pamahaw ni Nana. Arang din sa nakabuutan. So mamahaw sa dahil guys, kaya magpamahaw mo. Lakaw na mi. Pagdali, lingkod. Nalik ko na mo doon. Guys, good morning, mamahaw ta. There's Marcos guys. Nana, arang may kapilangga. Wow, may daning Nana. So, grabe. Nana all. Pilangga ni Nana. Sila sila guys. Antay mo na. Salamat sa regalo. Salamat dyan, Day. Salamat. Advance Merry Christmas. Sila guys. Ito dong regalo. Kita, Day. Okay, Day. Oh. Lala, kailan naman din ha. Ay guys, ito namin. Sus, ginoo ko matagma. Check up na sa koron nga, hindi na sa mahilak. Doon naman nga din hindi, no? Hala, si Pedro kayo mo. Driver na ba ni? Naligo ka sa hiya. Ibuwa pa yung magligo sa hiya. Balik yung Pedro. Lugay ka na maligo sa hiya. Alas City naman. Alas City na. Sa oras sa din mo. Kuan. Hey guys, kuan day ang gahapon day namo nga kuan. Biya lakaw kanang kuan. Wala gyud mi na check up so kinahanglan mao ni karon nasa tsunami. Meron kami na mauna kay lisod ning mag-appointment na sa kita maoy pero ang tinida to guys, tagdugay magud sila mo reply sa among kuan. Diyan reply sila langanin nas oras. So, biyahe pa may gladyo. Motong na itabo na bidzaan jud mi. Sekretary sa doktor may kasa. Hi guys. Kaya nagsip minangunan minangambog namang nangakuanan. Naka kung kag bitres aywa. Sa kami nauna meron na landag na. Hi guys. Kaya nagsip minangunan minangambog namang nangakuanan. Naka kung kag bitres aywa. Sa kami nauna meron na landag na. Diambog sa tanan. Ha? Okay na. Naik pa naman na. May tuloy siguro. Kumanami guys. Tsaka rin ginagawa pa MRI dyan. CT scan di iPod guys. Diyan manawag na misilong. Kaya naman ko yung resita nga para ngat-ngat. Asang palit to. Sa ground floor. Thank you. Tara mo. Hi guys. Andan hilap niya. Guys, hilap ko rin. Hilap ko sa kapil. Hilap ko kapil. Agnaw na ka. Ano ka? Ito kay tubig. Ano sa mga tubig? Balik ko tubig ka. Balik na. Mineral. Ano sa mga kapalit guys? Ana sila? Balik yung mga po.
Guys. Ikan nito doktor guys. Hey guys, kinanan ko og ipa-MRI. So kinahanglan pagdakong kwarta guys. Ja pa CT scan pa. Nana ko yung resulta sa X-ray sa ngipin. Nilak mo ganit po ka nga. Okay na. Kaya po sa mana ko. Ay, bisa anak tabrak sih. Bagay. Ay guys, gikan mi sa si budok do ya. Uli na me dito na mig buhol. Dahil isa daw pa kamabon. Sige pag hilaw. Kila. Palabi day. Pina nakakaadlaw ga. Muni mo kaniwangan ti. Ano ko muna. Ansay? Muni kaniwangan ti eme. Mugupas ka libing hilak na tuglo ka. Ang tudkan is buhol ti. Say, makaanan ni. Muni kaniwangan ni mo ti. Awa. Sige kulig sibo kay ano muni mo kaniwangan. Minjo ni. Yung 6 yun. Kami nga manggad. Pero, masamang na naman kayo negosyo. Hindi pwedeng bijaan. Di ba Pedro? Huwag ka nang umiyak. Diyos ko. So guys, magagao lagi ning yani natin sakit dya. Sige naman guys, kay ba man ko nga ang Ginoo mo provide the jud. Kuan kinanglan ko og kapig 20 milyon nagbalik kay CT scan o kapag palabayad sa CT scan. Pero ang kuan MRI 16,000, 15,000 kapin. So mo na guys among i-provide na po para nagbalik na mo maka pa-MRI na po. So karon kuha na kong ticket. Padong na pud nimo. Magtandoyan ni pwede mga uli sa buhol. Diya agahang dang tambo katurang pre gabalin magyapay girsita sa progress para sa ngutot diya. Kuan kanang nay dito na mi sa Valencia pud. Sige man, sige man. So, nagpa-schedule na dahil si MM guys, natawag na sila dito sa Chungwa. Sige man, sige. Kaya dito man may Chungwa gi-repair kay tagtuam pa dito ang doktor nga mabasa sa kuan sa MRI. Hi guys, muli na may buhol. Inday. Ay, sadya. Salamat ay, pag-uban. Salamat po. Ubar po. Sibo. Muli na may see you later sa buhol. Dapat lang ba mo din na? Barko guys barko na. Padang ka pa nito sa Bicon. Right, bang dara matahan na ba? Guys, kabagay tayo sa guys. Mawahin na po tatong pagtanong silong. Ay, babaw. Ano sirong paan bagong luto? Ano, clerks? Sige,
nakagabot. Eh, may hukat to yung sakyan. Bawal ang karning baboy. Okay, sana kapuliti. Dara. Lechon, kumba o uban ang pagkaon sa kanunay karning baboy. Palihog ihulog sa confiscation bin ang mga naiskutang kargamento. Ang dili mosunod sa mga pahimano, pahamtangan o multa. Una na mo ay. Saya po nakitang i-video natin. And bypass products in the province of Bohol are strictly prohibited. For proper disposal and replace the prohibited products into the Butangay, butangay! prior labor will face penalties and potential legal consequences. Thank you for your cooperation. Panggaling sa tanang mga kasama, ang probinsya sa Bacolod State pinadali sa pagkasunod sa mga karning baboy, mga pinagpilitan sa baboy, sama sa longganisa, chicharon, lechon, kumba o iban pang pagkaon, sudan na dunay karning baboy. Palihog ihulog sa confiscation bin. Mura lagi kang kuan ay sabon na Likas hongkong. mura ka nang may bayan ba. Kaya alam na. Sarang nakakabutol. Makapoy. To mama pa Mark and Pulin. Mo ni guys aho. Ala sa kapod ni duha man ni. Tunog sa day. Pulin. Da mo ti gamay nga. Da mo ti sa kagamay day. Ano bigas ha? Ha. Duha guys sa pa isa. Mama. Video mo din eh. Tira. Mamain pulin ko no. From Mama and Mark. Ay! Baliktad! To Mama. Pa Mark and Pulin hala. Nagnar, siguro yung utok da.